DZYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang konyo sa pangan nga siya'y hingkod ang pangidaron, minyo og may upat ka mga anak. Taga Pinamungahan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa middle name sa akong ikaupat nga anak. Nasayop manggod sa pagsuwat ini ang nurse nga nagkuha sa akong details. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Shay, salamat kay nakamatnon ka na. Hain ko. Niya ka sa ospital sa syudad. Sa syudad? Oo, naglisod mo ka sa pagpanganak sa atong ikaupat nga anak gud. Mga gida ka na nanamo din sa ospital sa syudad. Unya, ang atong anak. Kumusta naman siya? Okay naman siya. Og lalaki ang ikaupat natong anak. Salamat. Salamat kay luwas sa daay ang atong anak. Hain man siya karon. Gusto na ko siyang makita. Di pa pwede. Ito pa sa nursery ang bata. Inura ko nuta sa nurse kung okay na nga itupad ni mo ang bata. Ay, salamat in taon sa Diyos. Nga okay na daay ang akong pagpanganak. Pangitan tigag pagkaon ha? Ano may gusto mo kaon? Gusto kag sabaw? Bisag unsa. O mas maayo kung dunay sabaw. Aron may matutoy na ang atong anak. Tuod di ay. Unsay ipanganta sa atong anak. Nadugay man si Ruel pagpalit o pagkaon. Ay naman ka to. Ni Arba mi sa syudad. Hi, ma'am. Magkuha lang ko sa inyong details, ha? O pangan sa bata. Asa man ang imong mister? To pa sa gawas. Nagpalit og pagkaon na mo. Okay. May ipangana ba mo sa bata, ma'am? Nagsabot na mi ganina, nurse. May noon. Sugutan ni mo, ma'am, ha? Unsam daytoy atong name, ma'am? Shy. Middle name? Sa pagkadalaga, wa ko'y middle name. Kay wa man makasal ang akong mama o papa. Illegitimate ko. Illegit? Nurse? Murag nagduka pa man kaayo ka. Wala kay straight should akong duty ron ay. Pero padung na sa kumu-out, humang kukuha sa inyong mga details, ma'am. O sa gayngan sa imong bana o iyang apelyado? Well, dugaya sa nimong nabalik, uy. Ipaabot pa nga ako nga maluto ang tinwa dito sa akong nagtuan, nga tindahan. Payo kay init pa gini. Dinhi na ba ang nurse? Nagkuha sa atong mga detalye. O kung unsay atong ipangan sa atong anak. O niya? Nagsabot ang tangdaan sa ipangan sa itong anak. O lagi. Pero subaya ko no tugo sabi. Og natarong batog suwat sa nurse ang akong mga gipanulti niya. Nagduka man tong nurse nga nangutanan ako eh. Unsa?
Daan ako nagduda sa pagkuha og detalye sa nurse nako sa ospital sa syudad sa Cebu City. Kay nagduka siya nga nangutanan nako, kay padong nakuno siyang off adto. Pero tungod sa kadaghan namo og gihuna-huna, kay nagdali mi nga makapauli na sa probinsya, kay may tulo pa mi ka anak nga nahibilin didto. Wa na gid namo masusi og usab ang records sa akong anak nga gianak nako dito syudad. Unya, nang labay ang mga katuigan, niskwela na ang among anak. Pag elementary niya, giunya-unya ra namo ang eskwelahan sa paghatag og birth certificate sa among anak. Apan diha mo graduate na siya sa elementary, gipugos na gyud mi sa maestra. Unya, ay wa na gyud tay mahimo ani Ruel. Gisigihan ako kulit sa atong anak sa iyang birth certificate, kay gipangayuan ako no siya sa iyang maestra kay mo graduate na sila. Ano, sige. Atuunin ako sa syudad. Naan nga akong birth certificate, ma? Oh, tuwan na ang imong papa sa syudad dong. Nganong adto pa man sa syudad? Kay dito ka man ako ianak sa ospital sa syudad. Oh, mao day nadugay. Ah, si Papa na ninimo ay. Nabot na siguro ni sa syudad. Hello, Roel. Nana ka syudad? O, ganina na. Kung yun sa maning birth certificate ni Igiboy nga, di ba ni mao ang middle name? Unsa? Kay, unsa may middle name niya diha? Illegit may nakabutang diri. Ha? Unsa illegit ba, oy? Wala gina nakabutang diri. Dili ang imong apelyido. Nga naman eh. Hala, kinuo ko. Nahinumdum na ko, Ruel. Dili ba ka na katong pagpangutana sa nurse na ako kung unsay akong middle name? Ako to siyang giingnan, nga wa na ko'y middle name kay wa makasarang ako mama o papa. Illegitimate ko. Unsa? Ay, nagduka, maguto siya, good. Ug mura gani og giwiris-wiris sa niya sa pagsuwat. Basin sa word nga illegitimate, illegit rin na klaro. Ug maura sa iyang gikopya sa record sa atong anak. Sus, tako abay problema ini, we. Hala, uy. Sa may buhato na to, ani, uy. May naka-advise na ko diri nga matukunuta sa City Health sa civil registrar diri sa Cebu City. Ma-apply ta og correction of entry. Naalala, sige. Ato na buhaton. Dili ni pwede nga anhi dinhi sa civil registrar himuon ang correction of entry. Magkinahanglan na mo og abogado ni ini. Unsa? Hapit na mo graduate ang akong anak sa senior high school karon. Og wa pa gid ni namo masulbad problema ha. Kay kinilaging lisod namo nga mobiyahe pag syudad. Og usa sa among problema ang budget sa pag-asikaso ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang nurse nga nagduka og pangutana sa akong detalye dito sa ospital sa Cebu City sa akong pagpanganak, nasayop sa pagpaminaw sa akong pag-ingon nga illegitimate ko. Illegit man hinuon ang iyang gibutang nga middle name sa akong anak. Unsa may akong buhaton ini? Ikaduhang pangutana. Nitry ko og adto ini sa City Health, sa Civil Registrar sa Cebu City, kay dito man ko manganak. Kay mo apply unta mi og correction of entry. Gibalibaran man ko, kay dili na daw ni sa ilaha. Magkinahanglan na kuno ko og abogado. Ngano man? Ikatulong pangutana. Kung magkinahanglan na gyud mi ini og abogado, mga pila masad ka ang magasto. Asa man mi kaduol og abogado nga dili kaayo mahal. Ikaupat og katapusang pangutana. Makatabang ba ang ospital? Kay sila man ang nasayop sa pagsuwat sa entry sa detalye alang sa birth certificate sa akong anak.
Kinsa masay akong duulon sa maong ospital kung wa na tong nurse. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shy. Mayong adlaw mga sukin tigpaminaw, sanga ni Attorney Elaine Bathan og Dr. Rene Obra, ako una si Attorney Buin Alguno, ang makig-uban kaninyo sa ato ang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong patalinghugan dayon ang problema ni Shy taga Pinamungahan. Si Shy na minyo ni Roel og dunay anak. Sa dihang ipanganak ang bata kay nagduka manggong nurse. Sa dihang nangutana sa inahan. Sa dihang nangutana ang nurse kang Shy kung unsay middle name, ang tubag ni Shy nga wa siya middle name kay siya illegitimate. Dako na lang kahingang ha sa magtiayon kay ang middle name silhang anak kay illegit. Imbis nga ang ibutang unta kay ang apelyido ni Shy. Na problema karon ang ilang anak sa pag-eskwela. Mao ni ang mga pangutana ni Shy nga atong tubagon. Una pangutana, ang nurse nga nagduka og pangutana sa akong detalye sa ospital pagpanganak nako nasayop sa pagpaminaw sa akong pag-ingon nga illegitimate ko. Illegit manoon ang iyang gibutang nga middle name sa akong anak. Unsay buhaton nako niini? Siya'y og tinud-on nimo ang nurse mahimo nga masuspinso ang iyang lisensya or ma-revoke ang lisensya sa mao nga nurse. Istrikto ang balaod under Philippine Nursing Act of 2002. Unsa man kini? Sumapa sa Section 23, Paragraph C ug D ning mao nga balaod, mahimong matangtangan og lisensya o masuspinso ang lisensya sa nurse kung dunay gross incompetence, wa makaperform og sakto sa trabaho, or negligence in the practice of nursing. Unsa kini? Gross incompetence. Wa ka naka-perform og sakto sa imong trabaho as nurse. Ang nurse, nagduka-duka lang. Kumpiyansa ra kayo. Sa dihang gikuhaan na og information ang bata nga bag-ong natawo. Gross incompetence. Og duna siya negligence. Pagpabaya sa trabaho. Busa kung imong ig-on siya'y, adto nimo i-file ang kaso sa Professional Regulatory Board of Nursing. O mamatud-an ganing sad-an ang nurse, makuhaan siya lisensya or masuspinso ang lisensya sa nurse. Gawas ni ini, mahimong ig-on og kasong damages ang nurse ug maapil ang ospital. Nganong maapil bang ospital? Under the new civil code, og duna ganin negligence ang empleyado, dunay vicarious liability ang employer. Unsa man ni? Ang empleyado nga naginanghag, pag ginanghag usab sa employer, ang danyos nga namugna sa empleyado, danyos usab nga bayaran sa employer. Ang pagbabaya sa empleyado, pagbabaya usab sa employer. Sa imong problema, ang pagdinanghag sa nurse, pagdinanghag usab sa ospital. Busa, og damages ang hisgutan, duha ang pasakaag kaso. Ang nurse og ang ospital nga iyang gitrabahuan. Asay file, adtos korte. Duha nga pangutana, ni-try ko og adto niini sa City Health, sa Civil Registrar sa Cebu City, kay didto man ko manganak. Kay mo apply unta mi og correction of entry. Gibalibaran man ko, kay di na daw ni sa ilaha. Manginahanglan na kuno ko og abogado. Ngano man, tungod kay ang sayop sa middle name sa imong bata, dili kini ordinaryong butang. Dili clerical error nga mahimong usbon sa civil registrar. Pananglitan sa gitawag og clerical error. Usa ka litra ra mao diferensya. Ang pangan Mario imbes nga ang spelling M-A-R-I-O, ang nabutang nga spelling M-A-R-E-O. Pwede nga makausab niya na ang civil registrar tungod kay plain clerical error. Now, ang gender, pananglitan ang bata laki, imbis male ang ibutang, ang nasuwat female. Pwede ba nga kausab niya na ang civil registrar? Dili. Ngano man, tungod kay ang nahitabo
substantial error. Mausab na ang identity sa bata base sa maunga sayop. Sa opinion sa civil registrar nga imong giduol siya'y substantial error ang sayop sa middle name sa imong bata. Busa, nanginahanglan ka nag-abogado, nga naman, kay mo file na kita og kaso ngadto sa kurte. Unsa man kasuha? Petition for correction of entry. Petition for correction of entry under Rule 108 sa Rules of Court. Nga naman, nga ikaso pa ngadto sa kurte, tungod kay ang sayop sa apelyido sa imong anak, substantial error. Kini maoy problema kay makagasto pang mga ginikanan. Now, arita sa ikatulo nimo nga pangutana siya'y, kung manginahanglan naman yun mig abogado ni ini, mga pila man sab kaha ang magasto, asa man kami makaduol og abogado nga dili kayo mahal gyud basta abogado siya'y prangka-prangka lang. Kay ang mga abogado, sama sa uban nga mga profession, dunay tariff rate. Now, mangutana ka og pilay magasto, pasayloa nga dili ko makasulti niini sa kahanginan, kay nanginahanglan man ikaw nga moduol gyud, personal gyud kang makigatubang sa abogado, aron sabutan ang kaso og sabutan usab ang professional fee sa abogado. Dunay tariff rate sa mga abogado, sama sa uban nga mga profession, nga mao na gisunod sa mga abogado. Pero og gusto ka nga dili kayo mamahalan, mahimong moadto ka sa Integrated Bar of the Philippines. Kahugpungan kini sa mga abogado. Integrated Bar of the Philippines or IBP. Daghan nga mga chapter sa IBP. Sa Cebu, doon natay IBP. Mag-inquire ka ngadto. Kay ang IBP, doon ay nagpadayon nga Free Legal Aid Program. Unsa man kining Free Legal Aid Program. Doon ay mga abogado nga mohandol og kaso libre og i-charge sa Free Legal Aid Program. Pangutana lang ngadto sa IBP aron maka-avail ka og libre nga assistance sa abogado. Ikaapat og katapusan nga pangutana, makatabang ba ang ospital? Diin ko mga anak, kay sila man ang nasayop sa pagsuwat sa entry, sa detalye alang sa birth certificate sa ako ang anak. Kinsa man say akong duulon sa maong ospital, nga wa naman tong nurse. Okay, wa na'y matabang ang ospital nimo siya'y. Ngano, unsa pa may mahimo sa ospital? Ang korte na, maoy magkausab sa problema sa middle name sa imong anak. Ang ospital, wa na. Wa na. Ha? Wa na mahimong ospital anang problema, ha? Tungod kay korte na, maoy mo usab sa sayop nga nahimo sa ospital o sa nurse. Recap na gamay, ha? Una, pwede nimong pasakan og kaso ang nurse tungod kay dunay negligence o gross incompetence sa trabaho. Asa i-file? Adto i-file ang kaso sa Professional Regulatory Board of Nursing. Gawas ni ini, pasakan og kasong damages. Duha ang file ang kaso sa korte, ang nurse ug ang ospital nga iyang gitrabahuan. Now, tungod ka dili man ni ordinaryo na nga butang ang sayop sa middle name sa imong bata, korte na maoy makausab ani og mokuha ka na og abogado. Para dili kay ka mamahalan, pwedeng muduol ka sa Integrated Bar of the Philippines or IBP. Akong balikon, wa na mahimo ang ospital aning problemaha sa imuhang birth certificate sa bata nimo, tungod kay ang korte na maoy magbuot. Angay ba o dili nga i-correct ang sayop sa nurse o sa ospital sa birth certificate sa imong anak. Kada lang una, Shay, salamat kayo sa pagpadaan nimo sa imuhang problema dinhi sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Sangan ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Radyoman
Attorney Buen Algono, nagpasalamat sa inyong pagkaminaw. Himayaon ng Ginoo. Maayong adlaw, Pilipinas! Handumanan so sa kaap. Your face is beaming. It's 'cause you're dreaming of how good is going. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dave. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I don't have the heart. I don't have the heart to hurt you. The last thing I wanna do. I don't have the heart to love you. Not the way you want me to. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sa'yon kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City nga matatampo nagdasangan nga Dave. Babe, nakakita ka sa kung... Unsa naman sa Dave? Anong suko mo ka dayon? Kisa may dili masuko. Ngay kamay mo patakag butang sa mga butang, unya ako may pangitaan nimo. Mawala ka na hinungdan? Unsa? Aryan, kaila mo nunta ko nimo. Pero ambot, wala ako makaila sa imong batasan lately. Dali na kay ka masuko na ko. Dave. Unsa kag mamahuway sa ta? Unsa? Aryan, minyo na ta. Karon pa ta mag-ingon ani? Cool off ra kung gipangayo. Maura na. Aryan. Unya, anong isugot mo sa ka? Ang naman ako siyang pugson ba? Oh, ikaw. Ikaw may nakilas mo asawa. Siguro alang nga, di na padong sa palibuwag. Pa. Ay, di mo ko makatuog eh. Mag-Facebook ako para tukaon ko. Oh, nagbakasyon din si Aryan. Murag happy ra kay siya, pisagwa ko. Sa may umay mo. Ako lang gidunas yung pasagdan. Di san ako siya sa mukon. Mo ni bato mo? Hindi ba ginatuglayan nito? Dilingon na anak si Aryan bay. Kanang pabakasyon niya, gibuhat na niya para sa iyang kaugalingon. Takay baoy. Ikaw, si kagpaabot niya din eh. Ya, samtang siya. To, lingaw kayo dito sa kwan. Bay, may mo ba? Ayaw ko gawin nga kung huna-huna. Dako kong pagsalig ni Aryan.
Kanusta ka na uli? Gabi pa. Lami na kayo mong tog, mao nga. Wa na lang di ka sa muka. Mo ba? Mingaw kay ko ni mo. Kamingasa ko ni mo, Dave. Ay pa. Nagaya ni mo na uli, ay. Sorry, babe. Stress lang yun kayo ka lately, mao nga. Inagin na lang mo explain. Nagasabot ko. Dave, gusto ko magsugod ang balik. Yes, ako sad. I love you. I love you too. Mayo ra ang resulta sa inyong call-off nak. Opa, na-realize na mo unsa na mo ka-love ang usag-usa. Kana, mo importante, pagmahal o pagsalig sa usa. Anniversary na mo, ugma. Puro man may duty sa adawan. Ako lang siyang i-surprise, sinig uli niya. Wow! Napakipakandila-kandila og mga buwak, ha? Romantic ba, Ani? Siyempre, anniversary ko na to. Happy anniversary, babe. Happy anniversary! Oh. Nakailaing invite, babe? Hi. Naa si Aryan. Roda? Oh. Oh. Uy, nagpansa mo ka din eh. Yun sa may mo pagkatultol din eh. Nalimot ka? Nihatag man kasi mong address na ako. Hubog na gid siguro kaayo ka adto. Babe, si Roda, nakailan ako sa akong gistayhan na itong nag-out of town ko. Roda, akong bana, si Dave. Sorry kaayo nga. Wa ko magpahibaw nga moani ko, ha? Wa na lagi wa na ko'y laing mahuna-hunaan nga kapangayuan akong tabang. O, sa man din nahitabo. Kinagmalan na sad ko sa kumbana. Dali sa, sud sa. Ano lang tayo mag-story sa sud? Okay na ka din sa kwarto? Okay ra, uy. Thank you kaayo, Ariana. Dave. O, isa pa yan. Sige. Biyaan ka na mo din ha? Dami bagay si Aryan. Upang ako. Aron makaluto ko pamahaw na mo. Hi. Ay, hala, sorry. Okay ba nga nagtuwalera di ka? Ay, okay ra, uy. Ako may angay mag-sorry kay wa mo ko'y danga si Nina. So, while gilabhan ako nga ko si Nina, gigamit sa Nina ko to alya nga gipagamit ni Ariana ko. Nakaluto na day ko. Dali, lingkod kay timplahan di kagabi. Oh. Nya, baba. Baka ako no kayo kung muingan kong di. Seksibo kayo. Iko'y bay. Papawaan niya bay, samtang wapag ka makasabay.
Amaw. Di na may tabo eh. Kamao kong makontrol sa akong kagalingon. Og loyal ko ni Aryan. Mau ba? Madugay na kaguli? Sige, sige. Ako na lang mahibaw din eh. Bye. I love you. Si Aryan to? Padong na si Oli? Di pa. Overtime pa ko na siya. Ay, sayang. Makigiinom unta ko. Ay, wa siguro siya kay Bao nga birthday na ako. Uy, mau ba? Dali. Sabayan ka. Mag-inom tayo. Anya mo to? Palayo lang ko. Hoy. Uy, naunsa ka. Sige mo ko kagisi dihaw niya. Nanuto ka na ako. Mahilis pa ako, ha? Tama. Dulo kayo mong naong. Palayo lang. O nagdili ko? Isa na ka. Anayatis na. Ing na bitaw ka. Hubog ka ba yun eh? Huwag ko makapugong sa kong kaugalingon. Huwag ka pugong. Unya, mori mong iraso ni Arian. Ha? Huwag pugong. Huwag ko'y plano sultihan siya. Mahadlo ko nga, mawa siya na ako. Bye. Bay, nani mo kong USB no? Ha? Ay, hala, oo. Nanay, bilin bes, bye, bye. Iyay, gimitulog Overtime na ba ko na? Ako lapit sa inyo, bay. Sige, sige. Ako lang tawagan si Arian nga, muhapit kas, bye. Di man makontak sa Arian. Basing naluba to niya nakatuog. Ay, noon. Naibaw naman sa to siya nga, overtime ko karon. Hello, bye. Di mo ko makontak si Arian. Nanakas, bye? Bay, puli na ngayon, bay. Padali. Ha? Nga naman. Saan na ito po? Basta, padali lang, puli lang. Bay, ano ba naghupo-hupo mo ka des gawas? Bay, Lilia. Lilia, ho. Tagagayim mo no. Maragubog si Ariel o si Ruda, bay. Nga no, day? So may problema na, bay, kung hubog. Naglingaw-lingaw ram na sila. Tara na, manood na. Kudiyot siya. Wata-wata. Oo nga naman. Tarawa lang. Ay, siya, bay. Nga nang nag-case man na silang duha. Kusay bote, pasabutan eh. Dave? Sultihira ko gusto noon. Kinsa man si Roda sa imong kinabuhi, ha? Aryan, nga nung naabtan tamong duha nga naghawk? Wa mi relasyon. Pero pila na kahigayon nga naay nahitabo na mo. Unsa? Tumboy ka, Aryan? Dave, sorry. Mauwa ako sa kong kaugalingon atong higayon nga magsigit og away. Kay naglibog ko na ako. Dili ko sure kung love pa ba ka o dili na. Og dito na ko nahibawaan nga babae ng akong gusto. Unsa? Ayaw na lang ko'y pagsuko-suko, Dave. Total, nitilaw sa bitaw ka na ako. Ha? Unsa? Hubog ko ato. Kituyo ko ni mo pagtintal, no? Aron magbuwag mi ni Aryan. O kamo na mo'y magkadayon. Dave! Pwes! Hatagan ta mo sa inyong gusto. Sige! Imo na ako asawa. O Aryan, ayaw nagpakita na ko. Giluod ko ni mo! Your face is beaming. You say it's 'cause you're dreaming of how good it's going to be. Naibaw ko nga nakasabot ko ni Aryan, pero wato na ko tuyo kay hubog mo ko.
o gimahayan sa tunako. Pero ang gibuhat sa kong asawa na ko, tinuyungan. Mangwa ko magduha-duha sa pagbiya niya. Dili na nakuto, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mo kito mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagkalahan, I don't have the heart. I don't have the heart to hurt you. It's the last thing I wanna do. I don't have the Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain ubus sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pahal.